Confident na ko sa ako drives by. Na ako set up nga masaligan na ako. Muna jud ni. Di na ako mautotro. Lisod pagyapon ko sa ako long irons. Yawa na tap. Fuck. Pero sige lang, mabot ra ko dira. So karon dula ko diri sa Royal Park og 9 holes. And tanaw nato kung unsa ka consistent ako tira. And of course, score ta. Base hindi maka-break 45. Muligan be. Yawa. Yo, napading. Litsi. Sampai sa kanto. Chunk kay bay dulo na kayo sa bula. Damn it, grabe ka chunk. Yo, natap. Yawa. Natap. Ah. Go, go, go. Yes. Ah. Yawa. Tapi. Straight kayo. Ito, straight to. Oh, yati. Natap. Yawa. Natap. Fuck. Ah. Silang dapat kong practice kita ni song 5 iron. Uy. Yo. Yui. Okay ra, pero. Ah, kusuga. Uy. Why did I do that? Fuck. Taong yawa. Stick. Yay. To the left. Pagka ako punta. Ah. Shadow to tubay. Sige lang. Yawa. Ginali ko ba ikaw na ako film ka pa. Or keep na ko for. Grabe ka straight, baby. Little right, bro. Green. Nice bounce. Okay, nice rescue. Uy, natap. Ah. Ah,
up there. Bading ra. Bading ra. Tailag sulit sa bunker. Tira. Oh! Yes! Oh, kusugra. Kusugra ba? Mulupad dyan ako mga drive. Ang grabe ka consistent ba eh? Straight kayo mostly ba? Straight tayo. Maya kayo sa ako confidence after sa t-shot. Little right. Even ka tumuligan ako, nipid siya sa right pero dili ra biagit grabe. Pwede rin yun tato dili magmuligan pero narrow manggod ni ang fairway sa Royal Park. And train tracks na ang naa sa right na nga fairway so wala na ito akong bula. But yeah, this is it, pansit! Long irons na po na ko focus sunod. Let's go! Yes, green dool sa pin.